Rochelle Pangilinan ug Christian Bautista makisadya sa Tinalak Festival 2023. Samtang Juancho Trivino makauban pagbalik sila Barbie Forteza ug David Licauco. Ug Bubblegang mas gipaninot karong masaksihan na kini matag Domingo. Mga kapuso, mag-andam na kay makisadya kanato sila kapuso performers Christian Bautista ug Rochelle Pangilinan sa Tinalak Festival 2023 diha sa Coronadal, South Cotabato karong Hulyo 13. Busa kita-kits mga kapuso, samtang mag-uban pagbalik sila Juancho Trivino, Barbie Forteza ug David Licauco sa remake sa Maging Sino Ka Man. Butang nga gikalipay sa tulo. Ang Maging Sino Ka Man usa ka TV adaptation sa iconic film nga adunay susamang title nga gidala sab nila Sharon Cuneta ug Robin Padilla. Ug ang award-winning ug longest running kapuso comedy show nga Bubblegang mas daghang sorpresa ang giandam. Tungod ang Bubblegang, aduna nay bagong time slot. Masaksihan na kini matag Domingo alas 6 sa gabi, sugod karong Hulyo 9.